Sugda na sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa sunod tuig ang pagbansay-bansay sa Barangay Health Workers kon BHWs o Barangay Nutrition Scholars kon BNS mahitungod sa paggamit sa alternatibo o tradisyonal nga mga pamaagi sa pagpanambal sa mga sakit. Gipaybaw kini ni Gobernador Gwen Garcia atol sa pag-apod-apod sa cash incentives ngadto sa barangay frontliners sa 7 ka mga distrito dinhi sa probinsya sa Sugbo nga gisugdan niadtong Disyembre 18. Makigtambayayong ang probinsya sa Sugbo sa Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare kon PITAHC nga naumol ubos sa Traditional and Alternative Medicine Act of 1997 kun tama. Diin ang tumong niini mao ang pag-promote ug pag-advocate sa paggamit og traditional ug alternatibo nga mga pamaagi sa pagpanambal nga luwas ug mas barato alang sa katawhan. Giumol ang PITAHC aron makatudlo ug makahatag og skills training sa nagkalalain nga traditional ug alternatibo nga pagpanambal. Matod ni Gobernador Garcia, ibalik nila ang kinaraan nga paagi kay nakita nila nga epektibo kini batok sa COVID-19 ug sa ubang mga sakit. Ang paggamit sa alternatibo ug tradisyonal nga pagpanambal sa lain-laing mga sakit nahisubay sa branding sa turismo sa probinsya sa Sugbo. Isip usa ka health and wellness destination. Gisangunan sa gobernador ang mga BHW o BNS nga sa ilang pagsuri-suroy sa kabalayan, ipadayon ang pagtudlo ug pagpahimangno sa mga Sugboanon nga palig-unon ang ilang immune system sama sa pag-inom og duwaw o luya, paggamit og steam inhalation ug uban pang mga alternatibo nga pamaagi nga dili mahal sama sa herbal medicines. Ang pagpalig-on sa lawas mao gayud ang atong ipatigbabaw. Mag-unsa man ang face mask, mag-unsa man ang face shield kung abusado kay kas lawas, kung magbuntag kag inom og unya ang imo pag yung kaunon kadto pag yung tambok sa humba, punan pa og dako og parat nga mga sudan. Way inom-inom og vitamins. Dili mo kaog utanon. Kung abusado ka sa imong lawas, way gamit ng mask. Kay masakit ra man ka og di COVID, TB, og dili TB, sakit kasing-kasing, high blood, diabetes. Nauna na nga gitahasan ni Gobernador Garcia si Dr. Cristina Yango, pangu sa Integrated Provincial Health Office sa Kapitolyo nga mag-organize og usa ka tigom uban ang mga doktor nga naghatag og importansya sa traditional o alternative medicine sama ni Dr. Dale Pascua. Ang probinsya sa Sugbo mag-umol usab og Provincial Traditional Healthcare System kon PTHCS nga maoy maghupot niini nga programa. Subay sa Sugbusog program sa Kapitolyo, giawha usab ni Garcia ang mga opisyal sa mga barangay nga i-appeal sa ilang ipananom ang mga herbas nga magamit unya isip alternative medicines ug makatabang pagpalig-on sa immune system sa katawhan. Ato nang i-encourage sa katawan, mahimo man ni nato, kaya kayo ni nato. Wa tay gasto niini. Unya, pwede sad ato pod ibalik ang kadtong pamaagi sa atong mga apuhan. Kahinduman nga ni download ang Kapitolyo og 50,000 pesos sa matag barangay ug tunga sa milyon ka pesos sa matag lungsod ug syudad alang sa paghimo og nurseries ug laing 50,000 pesos ug tunga sa milyon ka pesos usab alang sa pagpadayon sa contest sa Sugbusog program sa ilang isig kadapit. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.